intel kani nga dapit. Og didto lagi butang ang arka sa tugon sa kilid gyud sa ilang Dios Dios nga si Dagon or Dagon. Ug pagkabuntag pagmatas mga tawo nga taga Asdod nakita niya nga imahin ni Dagon mga na tumba na ang tiil naputol putol ang kamot ug namudmod ang naong Diag yun sa kilid sa arka. Busa na gingon ang mga taga-asdod, delikado ni. Dahil ang syudad sa asdod, mga kaig gipangturukan di pang turukan o gubag -hubag. Ako nang amplify ka niyo aron inyong masabtan. Kung unsa ka importante kining arkastogon togon, di pang hubag ang mga tao. Busa na gingon mga tao sa asdod, iulit na lang nato ni sa mga israron. Mga matay tang tanan kung ato ning pabilo pabilin diri sa ato so ilang giuli mga kaigsoonan di karga nila sa karwahi nagiguyod sa anayan nga baka og unya nagingon ang ilang pare-pare nga dili ni maayong nga ato lang ato diri maghatag tao guilt offering unsa may guilt offering matud pa ang atong himo nga guilt offering mo nga usa kini ka replika sa hubag-hubag bulawan hubag-hubag tumor dahil bulawan nga kining ilaga mo na nga atong ihatag ngadto kanila ato kining guilt offering Bosa gidala na mga kaigsuonan. Tanawan ninyo mga kaigsuonan. Pag-abot dito mga kaigsuonan sa Bitchimish. Walay tao nga nagsakay sa baka. Walay tao nga nagguyod. Nagingon lang ang mga taga-as doon. Na nato na na muuli pa ra payo dito ginala sa baka Ikson, sa Bitshemesh. Pag-abot sa Bitshemesh, sakop na ni sa Israel. Unang Samuel sa estrishi, hilabay nga kalipay ang mga tao. Nga nabalik ang arka sa tugon. Ugunya sila. Nagsimba, naghalad sila mga kaigsonan. Apan, tanawan ni yung unsa ang Ark of Covenant. Sana na sa May mga tao nga ilang gili-li. Tingali bagong tubo ito. Mga hudiyo, usap ba yun yung arkas Tugon Nga nung pagka-importante, ilang ipang mga kaigsonan. Pagkabunta gigson, ang tanang nagli-li sa arkas sa tugon, na ng matay. Ibalong mong pilang patay, 70 si ka mga tao na matay nagli-li lang sa arka sa tugon. Karunig siya on, ang mga Israelhanon, di na muhilabot sa arka sa tugon. Ang ilan na lang, balin-balin na lang sa mga dapit, mga kaigsunan. Si David, Yusea, dito na lang na ayun ipadula, mga matay itadre. Finally, si David, nagingon gusto na ako dad on, ang Ark of Covenant sa Jerusalem. Apanag-tugon si Rabid. Unang kronikas 15.2 Nga walaylain magyayong niining arkas sa tugon Levinhon. Walaylain magdala sa arkas tugon Levinhon gayon. Dayon. Ilang gidala mga kaigsunan. Wala madiritso sa Jerusalem. Dito nila ginala sa balay ni Abinadab og tungod kay didto na si Balay ni Abidadab mga kaigsoonan pagsugo ni David na ipadala ang arkastogon ang mga lipinhon moy nagyayong og unya ang nagdrive sa baka mga kaigsoonan nga duha mao si Yusa og si Ahio mga kaigsoonan nagdrive sa baka ako ning gidetalye kay naay nga gusto na kong ipasantop kaninyo. Pag-abot sa karuwahe mga kaigsunan, Nga naay giguyod nga baka nga duha ang nagguyod. Dito sa dapit sa nekon, Nakiling mga kaigsunan ang maong karuwahe. Nakiling kay ang baka na salapit ang tiil. Ug unya mga kaigsunan si Yusa Iyang gisagang na dili matumba ang karwahe. Iyang gigunitan ang arkas tugon aron dili kini mapusgay og babungkan. Tanawon sa detabo. Si usa dili otorisado mo gamit. Pwede lang siya mo drive sa baka pero dili siya makagunit sa arka sa tugon. Ako nang gidala ka ninyo. Do size city. And the anger of the Lord was kindled against Uzzah. And God is struck him down because of his error. And he died there beside the Ark of God. Sa nagsagang si Yusa mga kaigsoonan, diha hadihan na matay siya. Ang pagunit lang niya sa Arka sa tugon mga kaigsunan, na naadihan na pulo kasugo, nga walay lahing magunit niya na libinhon. Sa diyan na iyang gigunitan, kaya na killing ang mga karuahe. Ang iyang tuyo, maayo. Maayo ang iyang tuyo. Apanig son, patay si usa diha-diha. Sana ako say it, ni David. Do Samuel 6.8 And David was angry because the Lord had broken against Yusa and that place is called Pires Yusa to this day. Hilabihan ng kasuko ni David. Maayo ang toy ni niyo o nga nung namatay man. Di niya marisulbar o nga nung mga kaigsuran. Gika niya ito. David was afraid of the Lord that day. And he said, how can the ark of the Lord come to me? Karon, ayaw na lang ninyo idayon nga ito sa Jerusalem. Mahadlo ko na ang arkaha. Mahadlo ko. Magkamatay di na. Di na kunin anak maghilabot niya. Di Di no Di na lang nanako paduulong sa Jerusalem. Di na nana. Bawas sa mga kaigsunan, asa gabili ni David, did to sa dapit sa mga hintil. Kinsa gibilan si obid idum. Idum, Obed Edom. Hintil, Edom, Edomay. Obed Edom. Nga, usaka, taga, gitay. Hintil, mga kaigsunan. Gibilin niya ang arka. Apatanawa. Tanawa. Tanawa. O ang arkas kedo nagpabilin sa balay ni o, Obed idom nagitay, tulog ka bulan. Og ang ginoo, nagpanalangin kang Obed idom o sa tibok niya, nakabanayan. Ang presensya sa arkas sa nga niya iluga apang gibilin mga kaigsunan. Na itong sa asdod, kaila man itong giilog, o niya gibutang pagid sa diyos kining gibilin kang Obed Edom hintil. O unsa gingon gipanalanginan sa Dios si Obed Edom hasta ang tibok niya nga banay. Do Samuel says Jesus og unsa. O gisulti kini ngadto kang David. Nga Senyor, Hari, ang Ginoo nagpanalangin sa tibok nga kabanayan ni Obed Edom tungod sa arkas sa Dios. Sa arkas sa tugon nga naa kaniya. mga kaigsoon ng si David dadasig og niya, iyang gipakuha ang arkas tugon sa balay ni Obed Edom o gidala na sa Jerusalem mga kaigsunan gidala na karon magsumada ta huna huna mayo mga kaigsunan huna, -huna mayo ako personally magayong una ko kadinyo I mourned with David for the death of Yusa, so to speak. Ako iso. Muhila kaku kaubanan ni David. Maguulat ko kaubanan ni David. Nanong napatay si Yusa, na mayo man unta ang iyang tuyo. Mayo ba yun ang tuyo ni Yusa? Di na ito magdibati. Mayo. Apan ako magingong kaninyo mga kaigsoonan, nga maayo ang tuyo ni Yusa pagsagang sa Arkastugong aron di kini matumba o mapusgay mga kaigsunan. So, bisag unsay atong desisyon, bisag unsay atong isulti, dili lamang kay atong i-consider kung maayo ba ang resulta nini. Tingali mo ingunta, kung wala asag na niyo sa tumba, matumbang karuhay, mabuak, ibutang natong mabuak, nga nung mabuak. Si Moses nakabuak na o napulo kasugo. Sa diyang nagsimba Diyos Diyos ang iyang mga katawan sa Israel. Iyang gilabay o nabuak. Apan ang Diyos nagbuhat o lain papan nga bato. Mao nga record sa napulo kasugo. Nasa dito rin kay Diyo twice mga kaigsoon. Kung panalit na buwak to, mabuhat na po ng Diyos. Ang Diyos lang mo ang nag kung mag-iuna ko ninyo, ayaw hikapa, ayaw hikapa, bisag unsay, katuyo na. Mga kaigsunan, alang sa nag-adapt o ontological o naturalistic ethics, mga kaigsunan. Dili lamang ang katuyuan mo'y gitanao, apan imong tanaw kung kiniing gibuhat. Insakto ba ni? O sayo? Is it right? Is it wrong? apan alang sa mga teleological o situationist ilag yung i-justify dili makatarunganon nga mamatay si Yusa kaya toyo niya ang pagsalbar sa napulo kasuko di yun makatarungan Apan ang mga ontological naturalist kung atong ipadibati sila moingon ang situationist moingon ang teleological ethics dili makatarungan kaya tuyo ni sa salbaron ang napulo kaso sugo. Aron di mabuak. O pa ang ontological o naturalist mga kaigsunan isa sayup mo. Sayup mo. Kaya ang Diyos pagyong pag pag dili, dili yun na siya. Kaya ang Diyos pagyong oo, oh, oo oh, na siya. Pagyong nga dili, maghikap ang dili otorisado sa paghikap. Ayaw hikapa, bisag bayo yung mutuyo. Ito so, na ako nang ginala yun. Kaya kinahanan sa atong mga desisyon, ang pinaka mo, tama ba ang atong gibuhat? Tama ba ang atong gisulti? Atong ikonsiderar ang iyang pagkakorek o ang iyang pagkarong mga kaigsunan sa atong binuhatan. Kaya ang binuhatan nato, kung atong i-adapt ang ontological naturalist ethics mga kaigsunan, kanunay nato ikonsiderar the moral uprightness not the end result of what we're doing it is the moral uprightness ang atong konsideran kining akong gibuhat is this moral is this upright mao ni ang atong iconsider kay dili ang resulta mo mo justify sa atong binuhatan ako naghangyo sa matag-usa kaninyo nga naminaw karon as a good Adventist, white lie has no place in our life. Naisguta na na to ang white lie sa situationist. Karunig siya na kumagayang ka ninyo. As a good Adventist Christian, white lie has no place sa atong pagkinaboy. Gawa inay nga unta mugamit kita sa gitawag white lie? Why does just you be frank and tactful? Huh? Isul e tini mo ugo sa iti Pero inantigo ng pag-approach. Tactful, mga kaigsura. Tactful. Ha? Mauni ang gamiton sa natural ontological ethics. Be frank, but tactful, mga kaigsunan. Tell the truth. Nothing but the truth, mga kaigsunan. Huwag ako maging mga kaninyo, Iksunan alang sa naturalist ontological ethics mga kaigsunan. If it is a lie, it is not the truth. If it is the truth, is not a lie. Ana lang mga kaigsunan. Mao ni ang atong isagup nga prinsipyo. Kung kana bakak, kana dili tinood. Kung kana tinuod, kana dili bakak. Mao ra na ang prinsipyo sa ontological naturalist ethics mga kaigsunan karon atong tanaw sa daya nga ni Antiochus Epiphanes ang Jerusalem sa tuig 167 BC na ang Jerusalem nakuha ang templo mga kaiksonan. Ogonya, niya gipadamas tamasa ni Antiochus Epiphanes nga hari sa Syria intil ang gipahalad sa saserdote dili na karnero mga kaigsoonan ang ipahalad sa mga saserdote, baboy, mga kaigsodan. Nasayod ka, ka mo baboy, para sa mga ulo mura Mahamura ba gisungog ba? Baboy ang ipahalad. O sumala sa Jewish history, mga kaigsodan. Nagpaluto si Atiukos si Pifanis ang baboy. gipalaray ang mga nagtrabaho sa templo nabawag sa saserdote o mga saserdote. og unya, gipakaon sila sa unod ng baboy. Ang dili makaon, prisohon. Ang dili makaon, prisohon. Hatagan pa kini o tagal nga panahon. pila daw. Dili sila makagulas bilangguan ubi sila mukaw unod sa baboy. O eventually, gina-schedule sila nga patyon kung di sila mukaw unod sa baboy ang sitwasyon ini nga akong ingon ani. May naluoy nga mga sundalo ni Antioquos si Epiphanes kaya nagtahod po sila kay templo gano'n. So katong ilang mga geserbisyuhan nga mga saserduti gihunghunga nila. Kung maglaray na kamo og pakaunon mo baboy, kaun lang mo. Kaya ang among giluto, baka dili baboy. Paminom, naluoy yung mga sundalo. Recorded kini sa Jewish history. Kaya naluoy ang mga sundalo. Niyan, Tukos si Pephanis. Kung maglaray na mo o pakaunon mo, kaun lang mo. Kaya nga mong giloto, dili baboy, baka nga mong giloto, kaun mo. Iksoon, e so, naglumbay na ang mga sasedote. Gipahibalo sila sa sekreto na baka ang ilang giluto. Apad sa mata sa mga tao, publiko, baboy, ang ipakao ni Antiochus epifaris Gihungitan sila. Itoon e may nikaon. Kay para sa iya, baka man eh. Nituo man sila na baka. O ay butang na ito, pagkapin na ito, pagtilaw nila, baka man yun, busa ni kaon nila sa mata ni si Pifanis, baboy ang ipakaon. Apan alam sa sundalo nga naluoy mga kaigsunan, baka ang giluto ang ipakaon. Naay mga saserdote yung mikaon, Apan adunay saserdote, na wag yun makaon. Gipamatay na lang, wag yun makaon. Karunig siya mga utana kita. Pagkapis time na. Sa ito pa, wala ay e, gubat. Napildi na si Antioquia si Ibutang na to, sumpayan na to ang istorya. Nibalik ang services sa santuario. Siyempre, katong mo kaon sa baboy, bisag baka, patay na to. Ang nabilinig soon, katong ni kaon sa baka, nasa mata sa mga tao, baboy, kato. nagserbisyo sila sa santuario. Ang akong pangutana, na pa sila'y moral ascendancy? na pa ba sila naong ikatubang sa mga tao. Bisa usaw ni mo mong kumbinser na ka, baka ang gihaw sa mga sundalo, di ni mo makumbinser ang mga tao. It's on. Kining ni kaon, kay nagingon ang sundalo, baka ang gihaw. Situationist. Teleological ethics. Hapan katong dilip mo kaon, bisag baka ang gihaw kaysa mata sa mga tao, baboy ang ilang gikaon. Sila mo'y mga ontological, naturalistic effects, mga kaigso. Mao nga nag si Apostol Pedro. Tapuso ko. Sa unang Pedro, uno, cinco, Kaya ang gahom sa Diyos, nagabantay sa atong pagtuos kaluwasan, nga andam na nga ipadayag sa katapusan ng mga dlaw. meningto to ang atong pagtuhat hatagang tagahom, na kung pagasulayan na kaya atong pagtuo hatagang tagahom, kaysa umaabot pagasulayan kini. O nini nga pamagi, maghugyaw ka kalipay kaysa mubu nga panahon. Kung kini gikinanglan, gikinanglan nga kamu mong sa nagkalinlain ng mga problema. Hmm? If necessary, You have been grieved by various trials. Di lang kayo sa ka mga trial. Various trials, mga kaigsunan. The retention. Nga man na kita mo agiman sa mga nagkalilain na pagsulay o kalistanan. Nga naman. Versiculo So that the tested genuineness of our, your faith. Unsa di pagatistina ng atong pagtukog kini genuine ba? The tested genuineness of your faith. Unsa sa mga basta genuine nga pagtuo Unsa sa mga more precious than gold that perishes though. Kini na yung genuine nga pagtuo labaw pa kini kabililon sa bulawan, nga bulawan, mawalar kada ka na. Nga kini, mga kaigso, ng atong pagtuo nga labaw pa sa bulawan ng bilay. Unsa sa mga is tested by fire. Testingan kini ang pagkadyun sa atong pagto pinagi sa kalayo. Kalayo sa kalisdanan. Kalayo mga kaigsunan nga tubang ikaw nga maglisod ikaw ng desisyon. O salaktod nga pagkasulti. Kining kalayo mga kaigsunan nga testing sa pagkadyunin sa atong pagalagad is no other than the coming persecution mga kaigsunan. Sarili madugay. Ang mga katauhan sa Dios magatubang sa dako na pagpag Diha, it's all, nga pagpaglutos. Diha iksuor ang importante nga decision na atong pagabuhaton pabor sa atong Ginoo. Mabutang panahon. na kining adlaw ipapa, kining adlaw nga Domingo ipamugos na sa pagbantay sa tanang mga katauhan. O kung mahimo ng decree nga ang Domingo ipasimba na, pinagi sa puwersa sa gobyerno o sa papadong nga gahong ang imong pagalagan o ang pagkalagan. Pagasulaya na. O ako maging kaninyo, niyan ang panahon na sa magatubang kita o dako nga persecution, ang makabarong katong nag-adaptar sa ontological natural ethics. Apan mga kaigsuran, katong teleological situationist ethics, mga kaigsuran, ang ilang pagto will crumble from piece to piece, mga kaigsuran. O mga wala sila sa adlaw sa pag-uyog sa kalibutan. Kaya nagyong sa Apostol Pedro, the genuineness of our faith which is more precious than the gold that perishes, will be tried by fire. It's on. Karun. Na na ginagmay na kalayo sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Can you stand? We can stand by God's grace. Nakita kita mo barog na walay kompromiso. Only ang atong prinsipyo mo. Pag-iwon nga dili pahikap, di ginahikapon. Pag-iwan nga di, kada pwede, by all means, dili pwede. Ako mag-auhag ka ninyo, as a good Christian. Let us adapt the ontological naturalistic ethics, mga kaigsonan. Ang Diyos, mga panahin ka na ito. Kitaliwala nga kita bubarong sa ontological naturalistic ethics, mga kaigsonan. It needs courage. It needs more faith. And the key for that is that we know how we believed. God bless you all. Magapo kita alas pagtapos. Gamhanan ng Diyos. Adunay mga sitwasyon na malisod kami mag-decide. Apan ang among pagkaymon mo, bisag unsa ang mong desisyon, pabor kayo na alam ka Dili kami makikompromiso. Kaya ang imong standard eh, walay pakikompromiso. Tabangan mo kami nga maadaptar ang natural ethics, nga among maadaptar ang ontological ethics. Ikaw lamang mo among saligan. Bisa pa unsa nga kalisdanan ang among atubangon kay pagasulayan man ang pagka sa among pagalagan. mag agi ka ng dagang kalayo. Salamat ka Diyos kaya ikaw nagpanigun sa among pagalagan. Kiring tanan ang among pagkadawaton sa ngalan ni Grisos Manuluwas. Amen kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Sirano nga inyong igsono sab magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Sirano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usap kita